Hello, kumusta mga kagsunan? Yan na sabi niyong alagat sa kanginan, Trifon Morales, and then my partner sa Andri, si Randy Tayan. At ang una akong partner si Kwanda Lloyd Gabiana. Karoon si Randy Tayan na yun. Bahay no kagsunan, ay mo kalimot asap kita, always say a prayer. A family prays together, stays together, mga na may gala. Basta pamilya gani, pag-ampo, dili lang po sa atong kagalingon, kundi ang pag-ampo sa tibok kalibutan, yung atong nadangat karong may gala, may tabo. Okay? Asap yun, always say a prayer. Bueno, ang suwatan po ko na itong atagan o pagtagan, no, ay pinada kinisusak ka babae, ka magpatago lang sa nga. Olivia. Nami silingan nga grabe kaayo kun maoy mag-away. Manglupad gyud ang tanan nilang butang. Ug manay usa sa kuna problemahan, tungod kini akong bana, mo'y magsigi og sulsul sa among silingan hangtod nga mag-away na lang hinuon. Pero arong inyo yung masabtan, aw mao ni ang istorya. Ayo, dong. Wala tay sudan, pangutang didto sa tindahan ni nang Maria be. Wow, eh. Sa may mo subuon, ikaw na rin ato, may kay suod mo ng Maria. Suod lagi. Unya naaman siya stopper. Kanang iyang bana nga sinoy Goryo. Di man na siya pautang kung naan ang iyang bana. Kay di ko no gusto iyang bana ng utang-utang. Kay wa ko no sila ikabali. Ay, timing nga lang wa yung bana. Unya, unsa na ko pagsiguro nga wa dito iyang bana? Sakdapi lang unang ilang tindahan. Gamitan na mong pagka-agent. Tanaw na mo nga sinanggurya na sa tindahan, atraka na yun. Hilom di halyo ay. Ay, usaron? Usaron? Namato dong. Ay, ate sa noon, batuon ta. Ano? Sumatoy sa batuon ta nga umatay sa. May ko ani ko ana, may ko. Nag-away. Ay batuwa na. Matag ka na yung Nag-away na sila. Matag sa pataka, mulibol ka ba yun buanga ka ni mara ka. Day. Panira, day. Isirang bitana. Manira ta. Manutas. May kutas lagi panglapit, panira. Ingon anang among silingan kun mo'y mag-away, manglupad ang tanan nilang mga butang kay panglabay mas asawa. Unya, Lonely, Mr. Lonely, I have nobody for my own. I'm so lonely, Mr. Lonely, without someone to call on the phone. I'm a soldier, a lonely soldier, away from home, through the wish of my own. That's why I'm lonely. I'm Mr. Lonely. I wish that I could go back home. Pre. Pwede, pre. Tungod sa bulawano ni mo tingog, pre. Ne, premium ni mo. Usa ka baso bali na. Tara. Ate, nasa premium, ha? Natural. Hindi ko tingog. Premium ka, taka. Bukbuak ka bang tingog na ko? May isang ka kay mahatag kag premium na. Kay akong gasto, may mong gi-premium. Mo bali gasto no. Asa mo na atong susuman, pre. Sige lang tang muni ani mo. Sige lang tang muni ini muni. Walay no ak. Usay no ak, pres. Binali mo na. No akod ka on god susuman ba? Ay. Ngita magsumsuman. Agwantahan ng sambag, pre. Ako yawasan. Bagbangin lang ito, pre. Ay, sambag. Sige lang, pre. Sige lang. Grasyahan pa dito. Aw. Wala tayo itong mayong sumsuman. Pre. Uy. Usa. Wala, pre. Usa ka latang corn beef. Tuuna. Di nigikan. Aday, ayaw taon day unto na taon pa ikaw taon ko anang ginabay ni muli ng taday. Sakit kay na day. Adi Kay na. ay, sakit Away na, ay, pre. sakit niya pa, sakit ay. Uy, la. Biplop. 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 Kinay na. Libre na to sumsuman. Ay, kung ano may kalihay ko. Ginabay ni mo na
taon ka, masigo ko. Di ay mangulata, di ay kanako, bebe. Dapat ko lata, di ay imo. Olivia. La, sige. Ay, naigo na ko. Ang ganyan. Pre. Tamang sao, pre. Grasya na, pre. Ay, mabukol mga tagapil, ane. Tamang lagi sao, pre. Maigo na. Nag-uwan ng sardinas, pre. Haskang ibunga gid nako kung nganong daghan kay miglinata, abi na kog nakadaog si Julio sa swertres, unya nangumpra. Unsa? Dili ni daog nimo sa swertres di ay? Dili, oy. Swertres ko taon. Nag-away akong silingan. Unya kay panglabay mag-apil ang ilang malineta. Oh, di amo na lagi pangsawa ni Piribitoy. Kaya, nakadam ganito pa Piribitoy og duha ka sardinas, og usa ka corned beef, og usa pa yun ka beef loaf. Kuya, wag gud ay nang magtiayunag mo ay mag-away sa? Sayo ra man ni kun wa na tay sudan. Ha? Tay pa usay may bote may pasabot Julio? May ni sila paawayon pirmi, magkasudan ta. Ilog da Julio ay kahanggaw bay sunahuna nimo gabaan ta ana uy. Sila mo'y gabaon nili kita. Kita'y na nang labay anak. Nga sila man. Usaon nga ilang bintana at bangmasad sa atong bintana. Di niglabay nila. Ulahaos din sa atong bintana. Nga, sila na nato sa na nato masuod rin ilang mga galabay masudan. Bitaw sad no? O, mao na diha. Pusa ayaw na palag. Ngi pagkakider. Oh, Julio. Nagusa mo ka din sa bintana, oy. May giatngan ka? Ay, wala tayo sudan day. Ha? Dugayo sa nilang mag-away. Uy, Sa nayabag ka diha? Nag-atang di ka kung kanus ang mag-away ng atong silingan diha? ay huwa tag na ay panglabay. Unyag di na ron sila mag-away, pasmuta. Papangita dito ka itong masudan. Ikay pangitag atong masudan, dili ako, ikaw kay ikaw mo ay bana. Ah, gusto. Naog ko na anay. Adi nila ka. Magkasudan na kita ron. Dugaya sa nilang na uli, oy. Uy, Patria. Amo salingan. Sugato na ko. Oy, Patria. Asa mas may sindong? Ambot, ug asa itong panuwan dako. Oh, wa pa rin mo mahusay. Abay na kong nahusay na mo kay nakita ko mga gahapon nagkuyog mo labing kayo. Sa nagkuyog. Ha? Wa man gyud may magkuyog ko anang kanahan? Sa panihoy, nakita na mo duha gahapon. Pwerte mo ganun mo gunit siyang bukton. Unsa? Dili dito ikay kuyog. Nga, labing kaayo mo ato. Wa ko bulay ka og gahapon. Usingan? Animal ning tawhana? Ang gira sa kabit ang iyang kuyog tingali. Karon ka rin ko tawhana kang animal ka. Day, Patria, pasig maapel ko na inyong away, ha? Wara bagyot ko'y tuyo nga, mag-away mo. Okay, Julio. Di ka maapil. Ha, karon ka lang ko tawhana ka. Karon ka lang gyud. Day, banti. Wala, away na sa di. Malupa na sa mga linatari. Oh, asa naman imong sudan? Wa kay daddy ay? Psst, karon na rin. Ha? Baabo tag gamay. Gamay lang. Ablihin na ang mga bintana. Makasudan lagi taon. Aha? Syaro gawayon yapon ko ani sawag kumprahan ako sa mga lambi ang sudan ni ay ham ni apgi hotdog ni apgi pork sino syaro gawayon ko di anak ko sabay ga di anak ko ga sayo kay ko ga ha nyagi kumprahan ti kag lambi ang sudan ga Oh, may niya ka na. Nangumpra pa ka, ha? oh ga aron di ka sa puton ga dawato mga lamian kay ni Di ay. Lami ni. Lami di ay, ha? Gikan ni si mong kabit. ha Wa na. Mag-away na ron. Uy, kisa man imong gili diha uy. Pangandam. Kay manglupa na rin mga sudan. Unsa? Pangandam kay manglupa na rin mga sudan ron. Ano man ay ha? Unsa man ay kuan anak uy? Ano Ay, man basta ay? lang kun. Ikaw no kuan kay kastanan uy. Abrihan ang bintana. Ayaw ka makat.
nga ka? Mamaka ka ba? Patay na. Tao, no, kinsa man sulti mo nga Patay na. Ayaw pa baka? Oh. Yun na nakakita ni mo baka. Ay, sige na, ayaw na kayo mag-atang ka. Pagkanon ko ni Atang Malay, na. saan nga hinatang animala ka sa mga kabit? Oy, Ha? Patay ha? Sugat na meron. Patakaw na kag istorya day. Oh, Porto sino? Imo makipadlabay tao day. Oy, nasa ka. Tapag punit ay. Ha? Ginoo ko. Tabang- Kadaghan ani sud ano Julio oy. Nakuha na ng grasya ay. Pwerte na kong laguta kay misulti nako si Julio nga iya dayang gikargahan og istorya sa patriya, ang asawas among silingan, iyang gibutang-butangan og sa si Sindong aron lang sila mag-away. Kay kini sigud sila og mo'y mag-away manglupad ang ilang mga sudan o di ba mga butang ug ari paingon sa among bintana. Basugan ako eh. Julio, di ka tagabaan ini. Sapa niya ay. Tuo mga gabaw eh. Ayo, Basta gabaw. Oh, ayo. may tao na. Murag na kaila Bayo! parang tinuga Julio. Murag ang ato rong silingan. Tuod mo ng sindong man. Patay! Basig mangita na siya sa atong katong gisuwa ng gipanglabay. Hala, Julio! Julio! Ay, sus, ay kablaka ko rin bala. Bay Sindong, sa'yo problema bay? Kinembay, pwede ko muhangyo di mo? Oh, usam na. Pwede muhangyo ko ni mo sudan bay? Sudan diha pa, ang gitaw isudan bay, kipadlabay sa ko asawa. Oh, wala problema bay. Nakakumpra mo ko gapon. Akadiyot ha, kuhaan ta ka. Pasensya, baya, pasensya taon na wag yung lain. Kinirag yung tusino taon. Oh, oy, hala. Parehas mo sa kong gipalit gahapon bay. Mo ba? Ganahan sa di kag tusino ay ubay? Hasta ni usabay, parehas gyapon sa kong kupra gahapon. Ilabay na sa kong asawa. Hasta ni mga bikon, Oh, sige, dadala na ba Sindong? Salamat kayo ni Bea, salamat kayo. Okay lang ba? Sunod, di natin yung mag-away. Mapulaan na madugay mo asawa. Lagi bay, basin taon. Sige, salamat kayo bay, arin ako. Kuya, wala ko eh. Abi na kong naibaw siya nga. Ni as amo pa ingon ang panglabay nilang sudan. Oh, pagkakidot. Wa tingali sila kahibaw do nga aan di mapuntas atong bintanang ilang gipanglabay nga kung mag-away sila. Wa to kibaw. Kaya nahibaw pa to. Oh, kuha nila diri. Mausad sa. Unya. Wa man nila kuha. Sa ato pa. Wa sila kahibaw nga na-shoot diri sa atong pintana. Panglapay. Ay, maog yun dong, maog yun. Ay, lagi ko saba ha. Nasudir sa atong bintana ang ilang mga sudan nga panglabay. Kay pasig panilngan ta. Mao na! Ako na ipirmino mo pa sa ilan. Nag-away na sad sila dong. Ang bintana. Abli bintana. Dali, abli tayo. Be, asa ba yung ebidensya nga may babae ko? May pakita ako? Ay, Asa yung mga ebidensya, ha? Wa ko ebidensya pero doon ako yung saksi. Patay. Masulti mo ka ng asawa ro ko ng sulti. Hilom ay, busit ka yung animala Ikaw ay bisit! Ikaw ay bisit! Ay, ako di ay, ha? Batabin, labay na tayo. Batay na. Uy, unsa man ni? Muram nig notebook mo'y gamay. Gamay man ni. Ay, Ha? unsa man ni? Uy, listahan man is utang dong. Usa? Hala, naa diri ay. Corn beef 5, biplop 5, sardinas 6, niya naapay daghan, taas man ni total 1,800. Uy, usa. Listahan man is utang, uy! Bangas ka. Iuli na. Kaya mas kita makabayad na. Iuli na. Hoy! Kung mag-away mo, ay mapatagag panghagis ha! Pataka mo glabay na inyong utang dire! Kami makabayad, ana! Kuhaarin ninyo! Ay, rina ninyo! Kamoy na kurutong kao na na! Bangas ka. Kita mo kayo makabayad na. Pagkakidot. Naabot gyud mig barangay ug didto na bulgar ang tanang kabuang ni Julio nga siya di ay mohatod og mga istorya nga dili tinuod para lang mag-away ang magtiayon. Unya di ra pagid mo angkon si Julio ug ang desisyon sa kapitan pabayran tong mga linata ug mga sudan nga nasud sa amo. Mo na akong problema kay ikiha gyud nila si Julio ug pabayron pagid mig 1,800 nga utang nila. Maayo ka ha ni? Bikuno be unsa man og kamo ang pasultihon? Bag-o sa Olivia.
Salamat, Bambina. Ug sa tanan nga namati ro namo, may adlaw kanunay ninyong pagpamati. Salamat kayo. Ug thank you kayo sa tanan nga nag-maintain ug nagpalitan karon sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Plus with mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with garlic para sa itong mga high blood, cholesterol nato, katong taas og sugar, munang kinahanglan kada adlaw. Ayog sipyat ang pag-inom og Panyawan Herbal Capsule, buntag sa di pa ka mamahaw, inom ka na dago sa kakapsula sa Panyawan Herbal Capsule. Sa paniudto mo og gihapon, inom ka daan ug sa kakapsula, una ka maniudto. Usa ka kapsula ng imong sa Panyawan Herbal Capsule, ingon man sa panihapon, inom ka gihapon og daan usa ka kapsula sa Panyawan Herbal Capsule sa dili pa ka manihapon. Unya, salamat kayo sa mga tao nga santod karon nagpabilin ka mo ning gamit sa tuang number 1 nga plus Panyawan liniment oil. Nagpaluyog yun kamo kanunay kay nasayod mo kun unsa ka epektibo kining atong haplas nga Panyawan liniment oil. Number 1 yun siya pawagtang sa panuot, pambaol ug uban pang panakit sa kalawasan. Mao nga kanunay gyud ang naas panimay ani. Naara ni sa atong mga butika, wa ni magsuroy-suroy sa atong kamerkaduhan ang ato ang produkto sa SED marketing ngayon mo sa SED Pharma. Panyawan liniment oil, number 1 nga plus. Tinol yun na, basta ay lang yung pagtuon ng mga maligyaay nga mga piki nga Panyawan element oil. Labi na gyud sa suod sa ihawan ni suod sa mga piki dia, ni report na ko si Lito Bisaya o si Nini Rota. Ni suod na dia mga lokal, asara mga piki. Pero nabawaan na ron nila kay gato man do na gyud seed marketing. Okay, mo na atong Panyawan element oil. Okay, Bambina. Bambina. Bam. Ayaw kalimot ha, kadiyot lang ha. Unsa man imong Ang kuan? admitted sa itong Celebrity Kuchik Beauty Soap, ang ato mga suki din nilapit sa Oslo Public Market, no? Rina Bularan, Annalie, Naida, Polonio, Lovi, Nay Merlin, Vivian, Irauda. Yung man sa mga ato ang mga parokyano diha sa Oslo, no? Ang mga handmaid of the Lord sa Oslo, Rosie Gumagay, Beng Rindon, Lisa Ligutom, Maria Hugador, Pania Sarino. Okay? Kanang na, salamat. Paano kung inigdili pa sa mga ito sa simbahan para sa silang prayer meeting, mga ligo silang sayo gamit ang atong Celebrity Kuchik Beauty Soap para sa puti, hamis o lumoy nga mga panit. Thank you! Okay. Unya, Ate Pres, ang mga tao po nga wa masayod nga nung duna ni sila'y sakit nga cancer, diabetes, o ang kaning mga hypertension, arthritis, heart diseases, o uban pang balatian sa atong lawas, kanatungod na sa toxin, kay kanang toxins good, maunay mo hinahinay pagdaot sa atong lawas sa mga tao. Kung magpabili ng nasud sa lawas sa tao, kanang toxins maunay mo atake sa atong mga cells, o tissue hangtod nga madaot ang function sa mga cells, organs, o system sa atong lawas. Busa, kinahanglan magbantay yun mo, o dili yun mo magpataka. Mao nga, kada adlaw mo gamit yun ta og pinakakusog nga G-Detox Plus Herbal Capsule kay number 1 ni siya mutangtang sa toxin sa ato ang kalawasan. O ang ato ang paggamit ini usa nga to sa duha kapsula katulo sa usa ka adlaw usa ka oras sa di pa kamukaon. O banan gyud nimo ginom og walungan to sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Okay? Okay. Bambina man ka bam no? Sa atong sinder, Atong sender day karon si Olivia. Olivia. Ang Olivia. asawa. Ang asawa ni ito nga to, Julio. Julio. Oo. Ito yung asawa niya. Aligri sa ni ilahang silingan. Ati Pres kayo mag-away, maglinabayay man sa mga linata. Hinumdom lang ko atong pajon bakalso nga ang iyang anak naglinabayay sa kunus apple. Unya maitlog. Maitlog. Naong mga prutas ko maglinabayay sa durian. Paitag ang durian ilabay. Di ko malihay dyan ko. Mao ni nga ilang silingan sa lahi po ni ilaha Ati Pres nga silingan. Linata man. Mga linata, mga sa pa niya, tosino. Corn Hindi beef. away, abrihon tayo po ng bintana. Kaya mo laos mo po silang bintana mga Lapos man. sudan. Pero ang katawanan ato gulyat kay Ang katapusang nilapos. panilngan. Ang katapusang nilapos. Panilngan sila sa kuan. Kayo sa kaadlaw ni Ana,
Gipanagat rin dahil si Abtulan. Gipanagat Yan. ra, O katingon nga, pre, mo sudan diha, pre, what taon may sudan sa amo. Di, dagan, pre, gipanagat rin dito sa gisulti. Gipanagat siya. yan Oo. to rito niya. Pero siya, uy, pariham niya sa kong gipagumpra gapon, pre. Gilabay lang sa kong asawa. Nya, sa pagpanagat, ang ko na siya. Oh, pero pero... Gipanagat, mga katong nag-away, malabay magsudan. O lagi, ni Akon ba, gipanagat siya nga amo ni? O sa kaadlaw ni Ato siya nga. Ni ana ba siya amo Wala. ni? Wala. Wa pa nagata. Nangayo, kinikipanginas. Gingnan, Wa pa nagata. Priyasnes amo ba? Panglabay lang sa kong asawa niya. Gipanidaan to sila. Oh. Gipanidaan to. Oo. Dili ka nakahiring na ti ali si. Kay ring, kay... Singdong. Ningo masindong siya. Mao na diha. Ako na permino mo pa sa nginlan. So sa ato pa, nisulti niya ang asawa nga si Kuan mo nag... Dili. Dili nisulti nga asawa nga usa si Julio Yo? nga nisulti nga doon ay kay babae. Iyaman gid ko nagtabi nga dautan. Mao lagi mo nang naka Pero sa to ate pres wa panagata. wa pa nagata. Sakay na barko. Imo ma agpanagat bambina. Kanang imo ginan nga amo nino. O yan itugan ka. O mo to gipanagat ka. Sa lain pagkasulti ng panagat kanang Pamasol. Alam to nga istorya, ang uban nilang mga away, kasi sige ba silang away, ang usa sinungdan silang away, kantong tabi ni Julio. Ngayong gibutang utangan. Pero lagi ang katapusan kay gipanilngan. Oo. Gilabay sila gilisan sa utang nga. Kamoy bayad ana kay kami nagkakaon. Atong paambitan, no? Ma'am, sulti ng imong bana, atong paambitan, kung ari ka sa Leviticus 19, versikulo 6, versikulo 16, osbo na to, ha? Leviticus 19, verse 16, ayaw pagpalakaw og daotang tabi, batok sa inyong isikataw. Ayaw pagsaksi og bakak, batok sa kinabuhi sa inyong isikataw. Ako mao ang Ginoo. Igo kayong imong banaan ni ma'am. Igo kayo. Oo, ingna. Unya, doon na say lakbit, nga murag may igo po gamay niya, pero gininglis lang ni sa amigo na kumpare. Gingon diri ay, you are great in the eyes of God, not of what you are, not of what you have, but it is what others have become because of you. Ang sabot ba, tungod sa mo pagkalabtanon, nagdako ang ilang away. Ay, bala yun, sugnod. Sugnod. Mao na nga, ayaw, Hulyo, bahala nagway sudan maninguha, kag mayo. Mahulyo! Gali mga drivers tricycle, 40 gali taon anang ako gali Ate Pres, makakita ko mga driver tricycle Ate Pres nga kanang 40 taon. tinood na. 40 taong sikad. Unya, luoy kay mga tiguang na kayo, musikad, naninguha pa magaling nga makakaon. Ikaw pa ba Hulyo nga may kagawas? Tinood na. Parihar na sa namaligya og alkohol Ate Pres. Kanina mga ligyag alkohol ron, ang mga alkohol taon, gipanaguan. Ha? Anong taguan? Karang rabi ka Aron! para mahal ang ilang baligya Dili na niya. maayo. Uy, Abi- Gabaan ka mo. makagaba na. Uy, Gabaan mo oo. na, malumos mo ng alkohol ngayon yung ipataguan. Dili ko Ora na inyo Dili ko ate pres ka ng alcohol sa Petromax. Dili. Og mo gamit kalimong kadan lang pirik-pirik. Ano na kapitan ninyo kay alkohol yan po na. Mga alkohol at Tinood bitaw? gipangtaguan. Oo. At ibaligya sa mga tao nga makapalit og mahal. Karo noon yung Lain ay Ano? dili Oo. magkakuan na ka ng magkagaba na. Magkagaba Murag kuan mo ana. Imbis itabang sila nga, di ta masakit, di ta matakdan, ganatay ka pang hugas ng alkohol, kagalo na ito kamot, kaya wala tayo alkohol nga magamit. Pero hasma ay maayo gasolina atong ipanghunaw. Pira? Kana maraglihay yun kayo. Ang kuyaw lang kung dahil mo dagkot. Karong guro ta mga idaran. Bumuto sa di mo Dili ka Di ha? Di kuya. Dila ka manigarilyo yun. Kuya bitaw Palayo tinong yun ang daypis light. pero no. Balik ta sa sinder. Balik ta. Gikiyaham kang imong bana, ma'am, paatubangan sa barangay, aron siya maleksyon. Ayaw glabani. Pero makiha ba na? Magkaya. Makiha na? Wa man na mo kawatan ni imo man lang nagilabay diri. Dili, Damo katong gikaon. Magkaya ng David Sis at Dili ka bang pagtukod-tukod ng istorya, away. Sa man sa to.
di ang tampang, gisulti ato ni Julio, ni Sindong, nang lakaw din maghapon, ano, yung asawa, uy, wa mi man lakaw, ako mo lakaw. Kasama na itong kuyog si sa bana. Pero dili gito ingnon nga, o kung doon ay katarong nga si Sindong, si Julio, maana to nga, Mayong adlaw kanyang tanan nga napaminaw karon ning maong tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko sa pangan nga Michelle, 26 anyos, minyo, may anak, taga Davao City. Punto medikal kining akong suliran. Bahin kini sa akong gibati, nga dili ko masabtan sa uban. Mong hinahinay ko nagpalayo sa akong mga higala. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang dagap ako. Sa poder pa ko sa mga estikto kong mga ginikanan. Ingon ini ang mga pangitabo. Michelle, pagdali og uli gikas eskwelahan ha. Kay daghan pa og mga trabahoonon din hisbay. Basin og maglangay-langay kapag uli kay maghapit-hapit og tabi sa mga amigas eskina. Palayo ang mga amiga ni mga matakdan kaunya sa ilang kakian. Oh, ma. Oh, kumusta naman imong mga grado? Okay naman. Honor ka ba gihapon ron? Ayaw baya ko pa kauwawi, Michelle, ha? Kaysa diyan nag-eskwela pa ko, siging kasaka ang ako mangginikan sa stage anos pagtaod na kog ribbon. Ang imong mga magguwa nga mga naminyo na, sige sa tug ka honor. Wa gyud rason nga dili mo maliwat nako kay inahan ko ninyo. Kasabot? Kahibaw na baya mo kung unsay inyong dangatan kung magsupak-supak mo namo ni papa ninyo. Nakasabot ka ba, Michelle? Oh, ma. Kananing utuon sa akong amega, Kanalang magtuon yung maayo iling. Kay taas ba kay expectations ng mama at papa nako? Oh, kung sundi ay mo sa inyong mga ginikanan sa dili makaya ninyo. Gusto si mamang magpabiling ko sa ka-honor student na tagtuig. Mong kinalan siya kung magtunog maayo. Ay sus, di ta ma-enjoy sa atong life, anak day, kunaning kaitang pagtuon. Ako, kami sa akong mga igsuon, ingnon naming mama ay nga, i-enjoy ang life, kutob lang sa makaya. Ang gipangayo niya namo nga, mupasar lang yun mi, walay hagbong. Ay, kanindot ka ha, kung ingon anak pang ato mga ginikanan. Labi ng akong ginikanan. Ka-relax ka sa kahuna-huna. Unsa man na, Michelle? May
project day unya ko ma. Mangayo unya ko nimo kwarta. Project na sad? Dili ba itong usang adlaw na ngayon ka na ako para project sad? Sa Filipino man to ma. Kini karon sa English man ni. Uy, still mo pa kay kwarta diri da. Kamu kung may mangayo no, murag nagtubod din ang kwarta diri. Diot-diot lang mo mangayo nako. Na, tumupapa ninyo sabi. Adto mo sa inyong amahan pangayo eh. Gusto na ko grado. Pero masuko kong pangayo anong para project. Samot ang mahal kong mangayong papa. Kay mubanghag pa gito. Pero minang ko nibiyusun kon si papa ni mutingog. Wala dyan ko makasabot sa kong ginikanan. Wala ko may bago asa kong dapitan mo lugar. Nga mapaplease na ko sila. Sugad lang nga wanang uban ako may igsuon kaya ngaminyo na. O ako na lang nahibilin sa ilang pudal. Mas nisamot ba yun silang kahigpit na ako? Unsa man ay akong buhaton? Unsa man? Ang akong dugan, kasakit sa sakong ingon sa mabuag. Ma, tabang! Tabang! May anxiety ang pasyente. Unsa, Dok? Ngano nahitabo man, Dok? Posibleng sa sobrang pressure sa panguna-una o may gikadukan siya. May gikabalak anong maayo. May gikadukan. Unsa? Kulbaan ko permi adto. Tingo para sa kong ginikanan, nervyoso na ko. Sakit ang akong dughan permi. Magsakit ang akong nga murag gipuga. Sige kong ginervyos. Usahay mo sakit sa mga akong tiyan. Og mato sa doktor, may anxiety ko. Gikan adto, medyo nausab ang akong ginikanan sa ilang pagtatana ko. Kay gisuryahan mo sila sa doktor nga atimanon ko. Hangtod nga nagkauyab ko og naminyo. Nalipay ko, kay makalingkawas na ko sa pressure sa akong ginikanan. Hangtod nga nanganak ko, og nagka-postpartum depression ko, human ko manganak. Unya. Magkalagot. Oh, nga naman ka. Masan hita po eh. Pinanggati ka, Michelle. O lagi, naibaw ko anak. Naon sa manday ka? Daghan ko gustong ihatag nimo. Daghan ko gustong paliton nimo. Nga hatagan ti kag kaharuhay nga badato ta. Pan makalagot ang among trabahoan. Huwag ko mahatagi sa akong monthly incentives. Ha? Gusto ko madato ta, Michelle. Mo ka pangandoy ko alang nato. Apan nga nung idlas magigkain nato ang swerte. Nahibaw ko sa imong laagian. Maong gusto kong kahatagan ti kag kalipay. Apan dili ko kini mahatag nimo. Mao nga hatagan na ti kag kagawasan. Usay bot maipasabot. Hatagan ti kag kagawasan nga makakita kag laing lalaki nga makahatag nimo kaharuhay sa kinabuhi, Michelle. Magbuwag na lang ta. Usa magmawagon? Kay pakyas ko's paghatag nimo kaharuhay sa kinabuhi, Michelle. Carl! Kalma lang day, Michelle. Uy, nagkurong na kaghinilak, oh. Wamang ko mga yagaruhis kinabuhi ba? Pero nga nung man yung gibuhat na ako. Istoryahin ninyo nigmaayo og balik tay, uy. Sabtang imong bana ini kayo na. Madepressed lang tingali to siya. Nakasabot ko si Gibati. Kinagagi ko nga feeling. Apan way nagkasabot ako. Day? Oo, sa kundugan. Kusukain ko pa sa kundugan. Magasot ko kinawa. Ay, po, pag sure, uy. Time pa ha, manghayo kong tabang. Tabang! Tabang mo! Si Michelle! Michelle, noon sa kamantawon, oy, nangita na magkag-problema. Dayon magkaghuot-huot ang mong dughan, mo pa'y watay kwarta. Mama, sa din ako tayo. Sabat diya, oy. Kaniya to pagin kas daga pa ka. Nga maayo kay kamo drama.
Daghan pa tag problema nga mas bugat pa ani mong gibati, Michelle. Maong ayo pag arte-arte diha, kay dili ka artista sa radyo. Sakit kay akong bahin, nga wag mo tuos sa akong gibati. Kay nagdamar ako nuko. Apan gibati na ko kaluya, ilabi na akong magpalpitate na ko. Bisan pag nagpa-check up na ko, dili gyapon ko nila tuhuan. Ingon sa doktor, depressed ko nuko. Kinahalan ko nukong dunay kay istorya, ilabi na sa akong pamilya ug mga higala. Apan di pa sa ko nila tuhuan. Maong gilikayan ko na lang sila. Sige nilang kog ampo, simba, basag Biblia. Apan mo lang gihapon ang akong gibati. Ang akong pangutana mo kining sunod. Unang pangutana, bisan ba kuno sa kabata, magka-anxiety disorder gyud ay? Ang akong anxiety, tungod pa sa hitabo na ako nga nagdako kung istrikto kay akong ginikanan? Na-trauma ka ako? Ikaduhang pangutana, kusog ang akong palpitation o magsige ko pangulba. Maluyag ko sa kakulba. Gihatagan ako sa doktor og pamparelax. Apan nga mo araman gihapon ang akong gibati. Ikatulong pangutana, matod sa doktor, nga kinahanglan ko nukong istorya sa akong pamilya ug mga higala. Gisuwayan ko na, apan di manggut ko nila tuhuan. Kaya nagdrama na ko nuko. Nga nung may makasabot anang sakita. Gikapoy na di ko ng akong gibati. Di ko makasabot na ako. Labi na kay wala ko'y mahigala mo duulan. Ikaw pa ko tapusan. Normal naman daw ang akong gibati. Pero luya kayo ko. Normal sab ang tanan kong lab test. Depression na di ko nuning tanan o anxiety. Unsa may akong buhaton, aron kabatukan ko kining akong gibati. Palihog tabangit ang bagi ko. Kini ang akong suliran, Michelle. Ngayong adlaw mga suking tigpaminaw, din sa atong programa, Kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra with my partner, Atty. Ellen Batan. Kami ang makiguban kaninyo sa inyong mga kalibo gumunap sa kinabuhi. Muhatag og solusyon ug tubag sa mga problema ang punto medikal, legal, emotional, personal, behavioral ug problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga suliran. Kini pwede niyo padala sa email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account Kini ang akong suliran official writers page or sa atong buhatan rin sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong magtatampo karang adlaw si Michelle, taga Davao City, 26-year-old, punto medical. Okay? So sa dili pa nato hisgutan ang problema ni Michelle, mayong pagpaminaw niyo da sa anahawan, no? Si Dennis Padulina, Lapu-Lapu, Menchi Bernaldez Muniz, Uka Kaniga, Lini Navarro, Carla Bisas, Lulong Muniz, Julok Lokinte, mayong pagpaminaw. Pablo Ligas Jr., Miraflor Paho, o si Mario Trazo, mayong pagpaminaw. So sumala sa nabati na to ganina sa drama, ang problema ni Michelle, punto medical. Muditsyo na lang ta sa iyang mga pangutana, no? Unang pangutana ni Michelle, bisan pa unsa kabata magka-anxiety disorder, ang akong anxiety tungod ba sa nahitabo nako nga nagdako ko nga istikto kaayo ang akong mga ginikanan, na trauma ka ako. Bisan pa mga bata na nay anxiety disorder. Ang anxiety is vague, walay klaro. Bago lang magipangutana namin sa among pagipulong ito sa 888 ug sa uban pang mga gahapon o natong usang adlaw dito ko sa Ikotek, mao sa ni mga pangutana nila. Unsa man ang anxiety? Anxiety is a feeling of apprehension, di ka mahimutang, di ka magpakali, ay kuyawan ka, magkurog-kurog ka, panington ka bugnaw, mausab ang imong tingog, gumasol contraction, kahion ka, murag kang kalibangon, kahion, yung mga tugag CR, way mo gawas. So, anxiety is vague, walay klaro. Ang fear is naay matumbok ni mong hinungdan, ngano nga kuyawan ka. So, akong balikon, bisan bata pa, kuyawan, naanatay anxiety. Okay? So, ikaduhang pangutana, kusog ang akong palpitation, ug magsigi ko og pangulba, maluya gud pug ko kakulba, gihatagan naman ko sa doktor og pang-relax apan nganong maora man gihapon ang akong gibati. Okay, gitagaan kasi mong doktor og anti-anxiety.
siguro mga minor tranquilizer or anxiolytics, no? But ma-relieve la ka at that point in time nga kitagaan ka, pero kung wa ma-address, wa masulbad ang cause ngano nga mag-anxiety ka, magsige ra gyapon nagbalik-balik. You have to do something about the root cause sa ginungdan ngano mag-anxiety man ka. So kung stricto kayo mong mga ginikanan, maybe this is a time for you to sit down with your mama. Nga nga, ayaw na po stricto kayo, may. Kay kuyawan baya ako. Makasabot naman ang imong parents nimo, no? Ayaw na po giluom ang imong gibati diha, no? So ikatulong pangutana. Matod sa doktor nga nagkinahanglan kog mo istorya sa akong mga pamilya o mga higala. Gisuwayan ko na apan dili manggod ko nila tuhuan kay nagdrama lang kuno ko. Nganong wala may makasabot aning sakita. Gikapoy na gyud ko aning akong gibati, di na ko feel nga worthy ko. Asa man di ko muduol nga may makasabot nako kay wala makoy mga higala nga maduulan. Well, you are from Davao City, naatay daghang dihang mga doktor diha sa Southern Mindanao Medical Center nga inyong maduulan. You have to be choosy kung kinsa man sa imong nga silingan member sa pamilya nga imong masiran sa imong problema. Kinahanglan kang mo-open up, kinahanglan kang mo-share sa problema para dili ka mapuno. Kanang gihatag nga anti-anxiety nga tambal sa doktor nimo, temporaryo nang makaalibyo sa imong anxiety. But kung dili ma-address akong balikon ang root cause nganong nag-anxiety ka, magsige na igbalik-balik. Kinahanglan nga makurhian ang hinungdan, tikto mo kayo mga ginikanan, na you have to talk to your parents, I repeat. Or kung dili ka makadiretso, siguro your siblings or imong mga tiyo, imong ipaagi nga ma-address niya nga kuan. You have to sit down with your family, kay pamilya raman mo, and then address this problem, no? And you need to have assistance from trained doctors. Kung nakaka din sa Sugbo, kung hindi sa Mindanao, pwede mo kang tawag din sa Sugbo, natay tawag paglaom, available din sa 24/7, natay mga trained responders, nga anda magtagana nga maminaw sa imong problema, and they can be a good listener nga di ka mapuno sa imong gibati karon. Ikaw-4 katapusan nga pangutana, normal ra ba daw ning akong gibati, pero luya kaayo ko, normal ra ba sab ang tanan kong lab test? Depression ra gyud kuno ang tanan ug anxiety. Unsa may akong buhaton aron nga mabatukan ko ning akong gibati. So mo na to, muduol kag psychiatrist diya sa Davao, nada si doktora Mabunga da, Doktor Pilipinas, daghan kay mga psychiatrist nga nagpractice diya sa Davao. Og ingna nga gi-refer ko ni Dr. Obra, kailan na siya po nila nako, kay kauban na may trabaho, pareha may trabaho. So mahatagan kag ingnon ta tambal. And then you have to broaden your horizon. You look for some activities nga malingaw ka. And then balikon ako sa makausapa. You have to sit down with your parents and talk to your parents nga mahimo bang dili sa kayo mo stricto kayo kay magdag-anxiety nako, no? So, kining anxiety of depression will go hand in hand. Kaya wala, may mahappy kung anxious ka. So, 50% of anxious patients are depressed. The same is true with depressed patients are anxious. Okay? So, I hope na nakahatag ko na yung solusyon. Daghang kayo mga available anti-anxiety, antidepressant in the market, no? So, doon lang nila sa Southern Mindanao Medical Center diha sa Davao City para mahatagag maayong pagtagad. Okay, so daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa itong programa. Hinaot nga ana na sa kamoy nakutlo nga mapagtuluan karong adlaw. Dili ka mo maulaw o mo padayag sa inyong mga problema kay tangtanan anay problema wala exempted ni aning butanga. So sa makausap pa ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Eileen Bathan, andam og tagana nga mohatag og kulor o kinabuhi sa inyong sitwasyon karon, no? Daghang salamat og tatak amen, maayong adlaw.